Ang bagyong Opong unang milandfall sa lungsod sa San Policarpo sa probinsya sa Eastern Samar alas 11:30 kagabi ug namaybay sa pipila ka mga bahin sa northern portion sa Eastern Samar ug sa tunga-tungag bahin sa Northern Samar. Fam, kumusta ang sitwasyon diha karon sa imong himutangan? Ses tungod sa kakusog sa hangin nga dala sa bagyong Opong, kapin sa 20 ka mga panimay dinhi sa Northern Samar ang naggusbat ug pipila ka mga punuan sa kahoy ang natumba. Kusog ang paghaguro sa hangin, nga daw mga tumba na ang mga punuan sa kahoy ug mga lubi. Nasinati kini sa kabaybayunan sa Barangay Lawangan, lungsod sa San Roque, Northern Samar, atol sa paglandfall sa bagyong Opong sa San Policarpo. Sugod kining nabatyagan kagabi hangtod na kagani ang kadlawon. Gilibot dayon sa mga opisyal sa barangay ang lugar kung misaka ba ang level sa dagat o nagka-storm surge. Kay gigabalak-an nga maabdan ang mga sakayan sa hapak sa bawd. Yung mga bangka ng mga tao dito, yung pagkabuhayan nila tinitingnan natin kung nasa safe na lugar. Gisusi usab nila ang kahimtang sa mga mulupyo sa coastal areas nga mi-evacuate sa mga eskwelahan. Samtang nihiklin usab kagabi kining kapin sa 50 ka mga babae ug kabataan aron muhiklin sa usa ka hotel sa barangay. Hinungdan nga napuno ang maong hotel ug gigamit pa gani sa ubang evacuees ang function room niini. Halos libre na kini nga gipagamit sa tag-iya isip tabang sa iyang mga silingan. Ang mga evacuees ang nanimuyo sa tunga-tunga sa dagat ug sapa. Parang tulong na din po ito sa amin ng mga taga doon sa malapit sa dagat. Siyempre ma'am, yung mga yung mga bahay nila malapit sa dagat. Kaya pag ganyan may tawag nito? Pag ganyan may bagyo, dito sila pumupunta. Kaya ginawa na lang nilang private evacuation center. Samtang moabot sa 125 ka mga individuals ang mihiklin sa barangay hall sa Barangay Paisud, lungsod sa Palapag kagabi. Tungod sa kahadlok nga bahaan ng ilang lugar. Samtang moabot sa kapin 20 ka mga panimay ang nagusbat sa tulo ka mga lungsod sa Northern Samar. Human nga misubay sa tunga-tunga sa mga lungsod sa Northern Samar si bagyong Opong kaganihang kadlawon. Mato ni Josh Itchano, Northern Samar PDRRMO head, nga ginama sa light materials among mga panimay. Sa characterization ng hazard, hindi naman kami tinamaan ng eyewall. Medyo yung damage ay slight damages po sa ilang towns like Lope de Vega, San Isidro and San Vicente towns. Ito yung track ng bagyo palabas ng Northern Samar. Nagpasalamat na lang ang mga opisyal nga walay nakalas, naangol o kaha na missing atol sa pagkuso-kuso sa bagyong Opong. Samtang may mga punuan sa kahoy usab nga nangatumba. Usa niini ang 60 ka tuig nga punuan sa kay Mito sa Barangay Makiwalo sa lungsod sa Mondragon. Bandang alas 2, yung maglakas yung hangin, yun na damage. Gaano katagal na ba itong punong kahoy rin? Mga siguro ko, mga 60s pa ini kaysa ko pa yung sabyanan. May nangatumba usab nga mga gagmayng punuan sa kahoy sa lungsod sa Katarman. Di na mga nangaputol nga sanga ug dahon niini nagpasad sa kadalanan. Dali kining gilimpyuhan sa mga kawani sa kagamhanan. Tungod gihapon sa kakusog sa hangin, apektado ang supply sa kuryente sa Northern ug Eastern Samar. Sa lungsod sa Katarman, kasamtangang migamit og mga generator set ang mga business establishments sa dapit. Pagpasok ko kasi dito nga kanina, 7:30 wala ng kuryente. Sa bahay mo? Wala din, kahapon pa. Saan panawagan natin? Sana bumalik na po yung kuryente. Mato ni Josh Itchano. Says mato ni Josh Itchano, ang PDRMO head sa Northern Samar, nga gipasabot sa NGCP nga preemptive maintenance ang ilang gihimo tungod sa impact o posibleng impact nga dala sa hazard sa bagyong Opong. Tungod sa power interruption nga nahitabo dinhi karon sa Northern Samar, apektado usab ang signal sa pipila ka mga network sa cellular phones. Says, dagang salamat ug amping mo, Femery Dumabo.